Kristo nagpakasama sa Dios. Karon, peningon ka man nga ang Hudiyo mo'y nagsulti niya ito. Ah, si Kristo mo'y nagsulti. Dili na itinood niya Diyos si Kristo. Out of topic. Wala na mag-isgot anang pagka-Diyos si Kristo. Mr. Moderator, rolling. Ana, wala na mag-isgot anang pagka-Diyos. Oh, mas pang pamatahan na, brad, kay layo na, layo na. Oh, ang iyang opisyon akong tungkan o spabrag hindi ni paglabas na niya ako napatay yan yung brad pamutan na na brad ay butang o bon gawas ng premis o kira ko premis ka na gawas ka ay kuwan na ba yung kuwan kuwan po yung bayan pamutan na lang kung pamutan na yung ginagal premis o kira premis na gawas ako kanina so karan mga iton parayon ta. Ang gibasihan sa Dios nga nahimong adlang ipapahulay ang Sabado tungod sa rason nga iyang buhat ang langit ug ang yuta ug may pahulay sa adlaw karon ang pangutana kana bang adlaw ikapito kun Sabado karon naa pa ba karon wala na kung nabinaw pa lang unta ka pagalina nagpabili lagi ng Sabado sa kalendaryo tag-awa ng kalendaryo na aga po'y Sabado na sunod Sabado Domingo pero kanang Sabado gisupak na ni Jesus nga nung gisupak kay tungod kay kanang Sabado dili na naamay na to ng tumanon nagpabili pa ng Sabado nga paulay sa mga hudiyo tag-awa ng mga hudiyo nagpabili sa Sabado sa itong kalendaryo pero gisupak na ni Jesus ang Sabado asa ka ba sa Juan 5:9 ngadto sa Dios sa kan. Mangingala akong gi-record ang iyang suwat ti Alsulti kanina. Matod pa niya nga dili Sabado ang ipapahulay ni Kristo. Ang pamutana, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo batasan niya ang pagsunod sa sinaguga sa adlang papahulay o wala? Si Kristo lagi, naa lagi mabasa nga si Kristo misunod sa sinaguga. Pero tungod ba kay nisunod, di ba huway na? Sama na turun nung nisunod na sa kapilya? Di ba huway dito? Wala, gayaw-yaw ta, gadibati ta. Sa ato pa si Kristo nisunod sa sinaguga, di ba huway ba? Wala, nagbasa-basa siya sa kasulatan. Lucas 4:16. Naay mabasa, brad, pero wa kay mabasa na Domingo ay kana Sabado, di ba huway si Kristo. Nagkasalamat. So karon kay imong giangkon nga adlaw sa pahulay para sa mga Hudiyo ra no? Okay. Ikaw ba nga dili Hudiyo? Dili ko dili ko kamubantay sa adlaw sa pahulay. Kanang Sabado di ko bantayan na. Pero kanang pagkadunay adlaw ipapahulay, bantayan ko na sa unsa man sa amo Domingo. Pero kanang Sabado nga papahulay, ayaw ko papantayan na. Pero ang pagkadunay adlaw ipapahulay, bantayan ko na unsa adlaw? Domingo. Atin pa nimo, gisupak nimo, gisupak ni Kristo ang adlang papahulay. Diha sa iyang pagsupak, nakasala si Kristo, wala? Ano yan tubag? Kung para sa mga Kristiyanos, para sa paglantaw sa mga apostolis, wa makasa si Kristo. Kaya makasala din na si Kristo, ginugo na. Bisag ikapila mo yung sumago ang papahulay, di yung nakasa. Kaya naman, si Kristo, ginugo na. Pero para sa mga audio, lako kay supak may zone. Doon ay giingon sa blangkasulatan sa gisgutan sa unang Juan 4. Na ang tanan nga nagahimo paglapas sa sugo nagahimo pagpakasala. So karon kay niingon ka man nga si Kristo nagsupak o naglapas sa adlang papahulay, doon na dayon sala. Kanang uno Juan 3:4 nimo referido ra nato nga dili Kristo. Referido na nato ba mga tao ba kung musupak ta sa sugo sa Dios pagkasata, pero si Kristo bisag pila po na supakon niya sugo dito na makasala kay naman. Dios ko na siya ko'y gahatag anang sugo. Therefore, bisag kapila pa supako ni Kristo, di jud pagkasa si Kristo. Kaya naman, ginuo na si Kristo. Pero kung kita mo'y musupa, kasata. Kaya naman, di mata Kristo. So, ang imong pag-ingon nga dili kasa si Kristo. Tinuod ba nga imong giingon nga anha lang yuka sa adlang Domingo kay dili ta makapil-apil sa adlang Sabado? Para sa mga Kristiyanos, nagagumi adlang ipapahulay sa Domingo. Anha ra ba mi sa Domingo? O malayo masagay imo mi himo og sa Sabado. Sa balista na mi anak. Domingo jud ang amo abra. Ayon ang usba, Domingo jud ang amo kay anang dumuno na namo. Matag pa nimo halang dumon ang adlang Domingo. Mahimong halang dumon ang adlang Domingo kung dunay sugo si Kristo nga adlang Domingo adlang papahulay. Duna pa kay mabasa sa Biblia adlang papahulay. Brad, huwamang kong mong pamatuod, anak, na kanang Domingo, adlaw ipapahulay. Kung ako'y mapermati ba na, basahan di ka.
Oh, basahan tika. Oh, kakanang Domingo, gitawag na siya og laing adlaw ipapahulay. Kanang Domingo, pero kung imo ko pangutanan na bakit mabasa, wa ko mamahaya kana nga kanang Domingo adlaw ipapahulay. Kay di ko affirmative. Pero kung ako affirmative, basahan tika nga kanang Domingo, gitawag siya og laing adlaw ipapahulay. Pasali po nila. Kanina, amatong palimo karon, wa ka mamahayag nga adlaw Domingo adlaw ipapahulay. Kanina namahayag ka na bati sa kalaghanan niya ang Domingo at ang papahulay. Karon katuming mong istorya, tinuunto nila. Ang ipasabot sa akong istorya, wa ko mong pamahaya na isip ako'y affirmative. Oh, pero nagpahibaw lang ko na kanang Domingo at lang ipapahulay sa mga Kristiyanos. Pero wa ko mong pamahaya na isip ako affirmative. Kaya kung ako pa'y affirmative, ako pamahayag, mamahayag ko na kanang Domingo, itawag ko laing at lang ipapahulay. Ako nang pasalig, kapasa ko na kanang Domingo, gitawag og laing adlaw ipapahulay. Wa ko ba yung pasabot niya giusap na ang sugo ni sa Ginoo nga nahimong Domingo gikan sa Sabado? Giusap ang sugo sa Ginoo gikan sa Sabado ang gihimo anto sa pay sa Sabado nga nahimong Domingo atabang ang sugo sa Dios sa pagkadunay adlaw ipapahulay wala uspa ang pagkadunay adlaw ipapahulay pero kanang do Sabado nagpabili na alang lagi na sa mga Hudyo pero para na mo mga Kristiyanos nagpabili ng Domingo Domingo amuha kaya naman kay tungod kay halagumunong kina na mo mga Kristiyanos ang Domingo time nga ginawa sa tagamay hinam sa topic niya katong pautotot tangutot sa kay hari na tayo sa sunod ang second stand sa atong isoon nga sa barista niya niinom siya katong kahiyon pangihisa kahiyon kay nindot kayon kaanam na ka init init sa pangatago sa karang reason sa ano in YouTube bro ba ni Osbon ko, salamat kayo nga naamo kayong paitan ka rin mag-minaw kita kay doon na kita'y mapukpuk sa YouTube bro ba? Kung gusto mo bawa nga itong ipa-adlaw ng ipagpahulay ayan, ready to break? Oo, atong sugatong sa ikanduhang pagkulong sugatong iksunod nga si Daryl Wilson Itsuwa Otsinga Otsinga okay, dengan selamat dari Kusilito Angko satu mabdiko yang berdito dengan kayo selamat kawai pagdating-dating no? So karon magdalaan atong nasaksihan atong nadungog sa kadaghanan ang ipawangan yun nga ang isa-isay sa atong usa kapinangda nga isoon nga Katolik Faith Defender nga isigot yun sa ganina nga naingon siya nga ang Domingo mawag yun ang adlaw pagpawalay nga alang dumon pagpangutana mga igala nga, na, bakit mo basa sa Biblia? Kasi di kong basa, anak. Kaya di ako yung affirmative. Pero nga nung namahayag mga anak, kung di na mabasa, di ba? Inanar na. Sa pagpamahayag ni mo, lagi na karoon, eleksyon na hapin. Kung mamahayag ganit ka, simple, yung mong ginatumanon. Kung unsay yung mong ipagsundi, unsay yung ipagawas yung baba, di, lagi na mabakwi. Unsay yung ipagawas sa Ginoo nga sugo sa Diyos. Mga igala, sumala, sa Isaiah 45:22-23. Ningon ang Diyos, dangok kamo kanako katawhan sa tibuok kalibutan. Ako nagtanumpa sa akong kagalingon nga ang sugo nga ni gawas akong baba, dili ko na pagbakwion. Unya ang iya wagtangon ng adlaw sa Sabado pilihan ng Domingo. Nung sa pagkarusaka nga ang sugo sa Diyos dili bakwion, dalan na bay bakwion nga naa wagtang na. Doon na ba'y dili bakwion nga? Uy, nakusap na. Hindi, mao. Pag ingon nga dili bakwion, nagpasabot na nga kung unsay suko sa inugnanan, maulang gihapon hangtod karon. Pero ang iyahan, naunsa na. Wa na magkadimao, kayo di ba, wa ko nung bakwia. Awa bakwia sa nakasuot yung biyan. Pero iyan, di bakwi, sesiya rapod na. Arbe, no? Uyong arbe. Kung atong uyunan ang iyahan mga argumento, mga galaan, dili man ni sa pagpangigo sa itong mga galaan. Kay mga Katolik Defender, anad na kundi itong higala o kineng debate, no? Pero karon mga galaan, ang ako mga punto, once usa ka usa sa punong sa Biblia nga imong gigamit, nga imong ipahayag, dili na pwede nga, dili mo ito bago ni pangutana. Kaya nangutana mga taong ko.
Lagon kita bisa mo tanda ko bago man ako. So, ang ingon sa Biblia mga kaigsoonan. Unya, kaingon sabi kino mga kaigsoon, nga kining adlang ikapito. Adlang ipabahulay. Sugo sa Dios. Karon gipanalanginan sa Dios. Ibalaan, ipahulayan, gipanalanginan. Unya ningon si Moises, nga ang ako nakasugo nakadawat og sugo sa pagpanalangin o ang gipanalanginan, dili gayud ako makaakos pag-usab niini. Naliman ka namang higalan? Dili man gani makaako pag-usab si Moises nga mismo siya minikuha sa sugo dito sa bukid sa Sinai. Unya iya haus po na niya. Kadatong kalilisan man ang higalan. No? Mismo si Moises na mo ay ka-istorya sa Ginoo na nakadawat sa sugo. Ingon si Moises, ania, nakadawat kong sugo sa panalangin. Huwag ang ipanalanginan, bisan ako, dili makausap ni ini. Umutan na akong igala ni. May mabasa ba na brad? Ang ipanalanginan si Ginoo, di mo sa. Ako ngayon, umutan na atong tubago na. Unya unsa man suguha sa Ginoo diha sa bahin sa napulo ka sugo nga iyang gipananginan unsa sa iyang gipasabot mga igalaan nga ang sugo sa Dios nga ikaw pat ni bahin ini gipananginan ang adlaw sa Sabado busa kay gipananginan man unya ningon si Moises nga ang gipananginan dili mausab unya usbon di ay ha doon na ba ingon niya dili usbon unya usbon no? Lain kay paminaw mga igalaan pag-ingon sa iyong mama nga diha pagpalit og kinde unya ang paliton unsa man suka tuara kung unsa man diron tato pa ang sugo sa inahan wa niya tumana yun sa man isok wahi inana kung itago imbes dili usbon na usab pero mga igalaan ganin na akong ipangutana siya ikaw Brad. Ganina ni Uyon mangka nga ang Sabado, wa magiday kay lali sana nga ang Sabado adlaw papahulay. Karon, ang adlaw ng Sabado naa pabahan tod karon. Siya naa pa. Aw salamat kay Anton niya. Sa to pa ang tema na pamatudan kay Kingon diha nga pamatudan sumala sa Biblia ug referensya ang adlaw papahulay nga sugo sa Dios nagpadayong pahangtod karon. Unya kay Anton niya naa pa lagi ang adlaw papahulay sa Sabado na sa indaryo. Aw naa pa diay. Unya karon man gibasabot nagpadayong hangtod karon kay naa pa unta karon. Naa pa man ang kalendaryo. Ara pa dayon diha. Salamat kay Anton ni Brad Carlo ganina. No? Haro kay nadungog sa atong mga kaisunan, mga galaan nga naminaw. Nga iyang giangkon diyo dyanina. Nga ang adlong Sabado, naagya ko nang tagkaroon. Uya, papangutanan ako, giangkon niya siya, o naalagi na, karon. Pero pag-ingon ako, uyon pa ka sa adlong pahulay, Sabado, uyon lagi siya. Pero sa Israel, hanon rap, niya siya nga di Israel, magdili ko na siya magkapilapil. Kay para as mga Hudiyo, pero si Kristo, Hudiyo man, kung saan matalaroon. Niya si Kristo imong sundon, magkasukwahin na dahil eh. Kung ang imong gisunod si Kristo, matod pa ni Kristo, o matod pa sa mga apostolis ha? Sa Mateo 19:27, di pa sa Bibliya. Ingon si Apostol Pedro o ang mga apostolis, ani akaron, nagsunod kami kanimo, nanong sa may ang makuha. So ipasabot sa mong Kristo, nga mga apostolis, nisunod ang Kristo. Karon pagsunod na ni Ana sa mga apostolis ng Kristo, nagpasabot na kung unsa'y sugo, isunod niya. Karon unsa may adlang papahulay sa unang panahon? Ha? Adlong Sabado ra gina mga kaisunan. Ingon si Brad Carlo, sa Muslim, Biyernes. Sa Brista, Sabado. Sa Kristiyano, Domingo. Pero pagpangutanan ako, asang Domingo, wa di ito saan. Pero sunod lang ko ng tima. Pero actually kami ang mag-abog din ng kapit sa 31. At ito, magkaoban nga ni Brad Rob, kami rin, kamo ito nagsabot, no? O, oh, mata akong diwan ni Brad sa 31. So karoon mga kaigalaan, ipasabot na gito tayo sa Biblia. Nga si Kristo, hindi yung mga kaha, o niya di mo mag-apil-apil, o niya ay yung gipasiyan si Kristo, o oh, ano mag-apil-apil ng mukhang Kristo? O di mo mag-apil-apil sa iyang Adlaw sa Sabado? Unya ningon siya, gisupak na ni Kristo, gilapas ni Kristo. Ngano, giangkon ba rin ni Kristo, nga ang adlaw ng pabahulay, iyang gilapas? Ang gisputan niya, before pa ng abresikulo sa 18, 16, 17, gisputan niya, huna-huna lang na sa mga Hudiyo, nga doon ay tinguha sa patay ni Kristo. Mabit ato na hitabo nga si Kristo, pati yun ta. Pero wapa may panahon niya, di pa nun yung panahon. Wapa siya mapati. Pero pag-ingon niya nga, gilapas ni Kristo ang pabahulay, dili si Juan mo'y nag-hisgota na. Disulti lang ni Juan, pinagis kasaysayan sa iyang balang kasulatan. Ang unsa'y ipangsulti sa mga Hudiyo. Una-una ka na sa mga Hudiyo nga si Kristo naglapas ang pabahulay. Wala ang kuna ni Kristo mismo sa iyang baba na
siya naglapas sa nung pahulay. Unya di pa siya mo angkon nga ang paglapas sa sugo mo ay pagpakasala. Unya si Kristo, wali ang kuna nga kung lapas si Kristo, di ko nung pasal. Unya dunay palaod. Ang paglapas, ang nagahimong paglapas sa sugo, nakahimong pagsala, pagpakasala. Karon, kay dilapas mga ni Kristo ang andang pahulay, nakahimong rin sala. Unya kung nakahimong si sala, unsa gingon sa 1 Corinto 12:21. Si Kristo walay sala. Paklaro, ano? Unya, pakasal doon mo. Si, uy, sa iyok na nga dumintong ang galaan. Nga naman, bisa kanusa wala ma-record sa Biblia na si Kristo walay sala. Ang gani, isulti niya, si Kristo walay sala. Mayong balita Biblia, 1 Corinto 12:21. Si Kristo walay sala. Paklaro, ano? Unya, iyang gilapas. Unya, ang paglapas sa balaod, maoy pagpakasala. Unya, usahon, tama? Bisang kunog, kapila palapaso ni Kristo ang handang pahulay. Okay lang kunog. Ito na pag kunay mapasa sa Biblia nga, bisang lapaso sa ni Kino Jesus Kristo ang handang pahulay. Okay lang. Na mismo gani, ang Diyos na ingon niya, nga ang akong gibuhat, adlaw ipapahulay sa Sabado, ikapitong adlaw. Karon, ang iyang ipasihan, tungod kay gibuhat niya ang langit o kang yuta, ang dagat o kang tuburan sa mga tubig. Karon, ang iyang ipasihan, naabangan. Naabangan ang langit, naapang yuta, naapang dagat, narito, o manginasta, pwede gapon. So, naagyapon ang basihanan sa Diyos na ang adlaw ito pa huling kapito, nagpabilin niya naagyapon. Nga naman, sa rason nga ang naapatas panahon karon sa langit o sa yuta, naapamunta. Kung saan ang tamanaroon nga naapamunta o niyang gibasihan sa Ginoo, maumala niyang gibasihan. So mga pinanda ng mga kahigalaan, mga silingan, tinahod, labi na sa mga public officials at officers at barangay poblasyon Corubano. Kung gitahon ang tanan, among pagsulti rin mong kagalaan, dili pinaagi sa pagkasakit, kung dili tinabanan sa pagtahon. Medyo mong taas lang tingo, gamay may isuran, kay nanam ginang reaksyon. Pero kayo mo kayo kung kay isa-isay ka na ni Isaiah si Bitayot sa ono, no? Isinggit ang pulong sa Diyos sama sa tumpita. Di ba, Brad? O, yan si Brad. O, mao na ngayon nga kung ngayon na, singgit po siya. Ano ba? So muna magigalaan, okay oras? So muna magigalaan, kung ingon nga rita, na dili ta mag-apil-apil, nga ang adlaw sa adlaw ko pahulay sa Hudiyo, Sabado, kaya no, Kristiyano man ta, pagpangutanan ako ganina, doon na ba'y mabasa nga ang adlaw Domingo, adlaw ipapahulay, para sa mga Kristiyano, di lagi niya basahon. Pero unya nga niya basahon, inig-abot na naupit sa 31. Ang buto mabasa pa kaniya, pero ako may pasiguro, di kira mabasa ang gagalan. Amot gide mo na da. Karon, unsay hinungdan mga gagalan. Dumot gide ni da. Unsay hinungdan mga gagalan. Diyara ang hinungdan, no, ano na Domingo, ano ang pahulay? Diyara, ako, kini siya mga gagalan, gikotlo lang ni, gikotlo nila mo mga gagalan. Tungod kay, wak mang gisya ni Ibu Ha, ako kapalit kaya kong simbo, kaya tayo ng mga gagalan. Naka na Ibu Ha? Okay. Karon, asa na to? Atong basahon mga kagilaan, ha? Okay. Matod pa sa Juan Utsuri City, ha? Anangan sa inyong kasubuan, na ang pagpamatuhod sa dua katao, timuon na timuon. Karon, kung saan mo matanin yung mga kagila, hindi, asa na to ang page ito? Ang mga papado mga kagilaan, sa mga kadakuan, ang mga kadatuan sa atong Iglesia Katolika Apostolika Romana nag-angkol na mao na Domingo ang adlaw ko pa ulay ang gilaan na ka na Brad dire sa Converse of Petition kaya kaliyo kung nakubasa ka na niya ingon dire ulit Henry, si Reverend Peter German, nag-isgot sa mga pag-angko ni ining kahom sa iyang convert o patikisin. Nag-isgot ni, unsa ang adlaw ipapahulay? Si angko niya, Sabado, mawang adlaw ipapahulay. Pariya sila ng angko, sakto. Karon, pangunta nagbalik, nga nung magibantayan ang Domingo inay Sabado? Tupa. Atong gibantayan ang Domingo inay nga Sabado tungod sa konsilyo sa Laodicea 336 AD gibalhin ang kabalaan gikan Sabado ngadto sa Domingo 2 minutes mao din nga gala nga nahimong tuwing Domingo ang atong papahulay sa atong mga kapinangga ng mga Katoliko tungod sa rason nga dunay kasabutan sa konsilyo sa Laodicea sa panahon pa sa 336 ka tuig gikan sa panahon ni Kristo. Nausab, dunay
kausaban. Karon, mayon siya nga, ang Domingo, halandomon, nga adlang papahulay. Karon, mabasa pa sa Biblia, nga ang Domingo, halandomon, nga adlang papahulay. Alang sa mga Kristiyano, bisan, magpatuloy, tag-usapan eh. Huwag nila mabasa mga higala. No? Una, mga higalaan, kanang giingon niya nga Domingo, ang adlang papahulay, sa mga Kristiyano, bisag usaka, bisag taksin na lang mga higala, di kina mabasa. Ang mabasa naman diha, ikapitong adlaw. Kano sa nausak? Panahon sa 336 AD. O niya, ipasabot pa yun. Sa wala pang 336 AD. Doon na nai, ipasabot si Constantino the Great, usaka emperador sa ura. No? Nga, naingon siya, nga pulihan ang adlaw sa bato. Ginomingo mo ito, hinahinay ang panahon, ni Anna Mugerog ang panahon, pakabot sa 336 katuig, gikan sa 321, mga pilar katuig nilabay, nahimong Domingo. May rason nga nahimong Domingo, pero pag ingon nga nakabay, mabasa si Biblia nga Domingo, ang hanang papahulay. Wah, wrong turn na lang. Kung sa salida ba, pinting pati ang wrong turn din. No? Pero ano siya matuon sa Biblia? Hebrohan ng 4.9, nagpapinin pa ang adlang ipapahulay. Sa laing version sa Biblia, walang bugada. Latina, Vulgata, kung nalang tos doon dito. Mabasa nga ang Sabado, nagpapinin adlang ipapahulay. Dili Domingo, gigamit niya ang word na pabilin, pero wang manisguti dito Domingo, ang ipabilin dito, Sabado. Walang ako madang version, hindi siya kapagitaan nyo. So, time. Okay, salamat sa pagkuminaw yung dalawa. Salamat, brad, niya. Ato na yung isunod ang second cross examination. Niya, ang keeper, 5 minutos. 5 na lang. Tanaw sa 1 minute, ika lang din. Oh, itong yata ni Brad Carlo. Ano ba, Brad? Okay, Brad. Unang pangutana. Okay. Ano ako ito pagkira? Tugutugutugin mo. Ito sa akin. Dingon man ka nga si Unahuna Aranihuan. Bago pa yung isulat yan, nahuna rin ni Juan. Unahuna sa mga Hudyo. Sorry. Si Peko. Unahuna sa mga Hudyo na gilapas ni Jesus ang adlaw Sabado. Nya, sumala man sa Biblia ang imong pagpamatuda na. Nya, imo pa nagpamatuda ang unahuna rin sa mga Hudyo na mga kaaway ni Jesus ang pangutana. Naabay mabasa sa Juan 5:18 nga hunahuna ra sa mga Hudiyo. Tubag. Kung ang imong basihan sa Juan 5:18 ra, dili diha mabasa. Pero naa mabasa sa Juan 8:58. Unsa dili ang tanaw ko? Basa sa Juan 8:50 kapin. Ko tanaw. Okay, sara. Manong naingon nga dili tinuod nga si Kristo naglapas adlaw papahulay tungod kay gipasabot sa Juan 8:56. Basa. Wala gayud kung makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung moingon ako, mawala ako makaila kaniya. Mahimo akong bakakon. Sama kaninyo. Tanawa. Alvis go. Okay. Time na. Kanang teksto sa Juan 8:55 ay mong gigamit. Naabay mabasa niya na gilapas ni Jesus anak. Wa ko makumatuon nga si Kristo naglapas sa lupakulay. Ang imong gibasihan lang akong gisunod. Sa 5 mo, brad? 5:18. Okay. Mabasa diha nga, hunahuna ras mga Hudiyo. Mabasa ba diha nga sa Juan 5, ay dagan Juan 8. Kaya di man ang mga bersikulo, ang akong pangutana sa Juan 5:18, mabasa ba diha nga hunahuna lang sa mga Hudiyo? Okay. Ang akong gisaysay ganina, before at after ka na nga, kineng versikulo. Wa kumingon niya 5:18 ra. Di ba ningon ko before and after? So 5:18 na ba? Karon ang kanon ni ug after tungod kay naa dito sa Juan 8:55 nga katong mga Hudiyo nga natingwas pagpatay kang Kristo, mga bakako de
kolay. Bakakon ang Hudiyo. Di. Nga ko pagkutan sa singko man. Kanang utso, lahi masana nga sitwasyon. Kay niya nang higayong nagod, lahi nga sitwasyon ang pagkutan sa singko. Ang ako, kategorikan mo nga pagkutan na, tubaga sa kategorikan, brad. Ang ako pagkutan na sa Juan 5, di Luibi, di Sutso, di ingon nga nga unahunas mo Hudiyo, ang pagkutan na, mabasa ba diha nga unahunas mo Hudiyo, o imu-imu rin na? Ang ako lang ito ba, maraman tagpapalito na ni pan sa hardware. Ayan siya. O sige, dili mabasa diha sa Juan 5 di Sutso. Pero after ana, maugla pong mga Hudiyo ha, ang nibagat ng Kristo, tungod kay mausa to ang nagtinguha pagpatay ng Kristo. O niya ginyan man Kristo, mga bakakon ni mga Hudiyo ha. O, di ba? Okay. Salamat sa pagangkon. Naway mabasa. Naway mo rin. Isa versikulo 18. O, sige, sige. Pangutana yun. Maugili itong matayan ha. Ay, komentaryo. Komentaryo yung tubag. Ang imong kuhan ka ro. Pangutana yun. Pangutana lang. Surat. Sa Juan 5, D.C.C.T. O, naam. Nag-ingon man din eh. O, busa. Mitubag kanila. O, diri. Sa D.C.C.T. sa 18. Tungon nini misamo tinuon ang tinguha sa kadaguan sa mga Diyos pagpatay kaniya sanglit dili lamang kay gilapas niyang adlaw nga ipapahulay karon ang pangutana kinsa may namulong ani disulti ani si Juan o ang mga kaaway ni Kristo. Okay. Ang gipasihan ni Juan diha nga gisuwat mao kadang gipangsaysay gipangsulti sa mga Hudiyo. Mo ni na obserbahan niya. Time na? Time na. Time na. Time na. Ano siya man? Ato itong tiwas. Di. Tiwasan. Di ba? Start ba siya? Di ba? Taga ba siya kag? Kuha niya. Hindi na itong tumbaga ito yung pungutan na. Aro natin na awa. Sige. Ato lagi. Sunod. Ang second stand sa itong iksoon sa Catholic Faith Defender. 15 minutos. Itong ang second stand. Ato itong mga ihatag ni Brother Carlo. Salamat talahurong moderator o sa atong igsoon na si Brad Wilson. O labi na gayon sa atong mga kaigsoonan nga natanaw ka na ito karong orasan. Mga igsoon, isip kanang negatibo nga klaro, no? Wajud siya ay kanang inong dyan na ito po nga mga igsoon na kining Sabado, no? Kanin Sabado. Wawan dyan din ako supaka. Kapilangan ako gisulti, wawan na ako supaka ang Sabado nagpabilin. Pisa tangawon ni mo sa kalendaryo, magpabilin ang Sabado. Imposible ka na Biyernes, yan ni Diritso na Domingo. Naaga po yung Sabado sa kalendaryo. Pero gisumpag basab na ako nga kanang Sabado at lang ipagkaulay. Wawan na ako supaka. Kay kanang adlaw ipagkaulay ng Sabado sa mga Judaismo, sa Hudiyo. Pila na ako nagibalik-balik nga kanang Sabado, wala dyan ako supaka na. Kay sa mga Hudiyo man na. Pero dili na para sa mga Kristiyanos. Unya, kaming mga Katoliko, among gisunod. Among gisunod si Kristo. Among gisunod. Ingon pa siya, si Brad Carlo, nagsunod maghali siya ni Kristo. Unya, si Kristo, miso, sinaguga, adlaw man itong Sabado. Ingon o dili masa Sabado ka, Brad Carlo. Brad, ang among gisunod, Brad, dili lagi mian ang Sabado nga ipapahulay. Kis mga Hudiyo na. Oh, kung isuod man gani si Kristo ato sa adlaw ang ipapahulay sa Sabado, natural kay isuod si Kristo higayuna kay tungod kay niya nang higayuna, mao man ay igtatapo, mao man ay tigtigom sa mga Hudiyo kay mao ra ba nang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo kanang Sabado. Ya si Kristo musuod dito kay ano man kay dito man siya muwali iya mangwalihan kong mga Hudiyo. Kay kung musuod siya glunis mao may tawo dito sinaguga. Mo ni rason oh, nya dili la kay Sabado ra musuod si Kristo. Kana la dili lang pasiya sa Lucas 4:6 kada Sabado ra musuod si Kristo dili we. Dili kay batasan ni Kristo nga musuod sa adlaw ra sa Sabado. Musuod si Kristo sa sinaguga matag adlaw. Matag adlaw. Ah, basa sa Mateo 26. Oh, 26, 45:25. Nga nag-ingon ito, kada adlaw si Kristo misulod sa sinaguga, aron. Oh, matag adlaw misulod si Kristo sa sinaguga, aron pagwali. Sa ato pa dili din na sa badura si Kristo musulod. Kaya, matod pa sa mga sa atong katbang nga tungod kay misulod si Kristo sa adlaw sa Sabado na siya. Ako na siya kanang
sabat kipir na siya. Oh, sabadista na siya dili wi. Suod man sa Lunes pon, suod man sa adlaw sa Lunes. Di ba? Suod man sa siya. Kay matag adlaw gud. Duna na matag adlaw nga sabadura. May ang matag adlaw nga sabadura. Oh, suod sa Lunes. As kun na kanang Lunes pa huli sa niya. Suod sa siya Martes. Suod sa siya Sabado. Ah, mao na mga igsoon. Kada adlaw ra si Kristo, kada adlaw Dios ang suod siya mga igsoon. Unya mga igsoon, si Kristo mga higala, no si Kristo, amo bitaw nang isunod si Kristo. Sa totoo gingon ni Brad Wilson nga nagsunod si Kristo ka ha, si Carlo ni sunod man ka ni Kristo. Isunod bitaw mi mo bitaw na amo nang isupak ang Sabado. Oh, di ba si Kristo ni supak sa adlaw Sabado? Be basahon kono na to be. Oh, wa ba mo supak si Kristo ani Sabado? Oh, kining Sabat ka ni ipapahulay diri. Di man ipahulay sa mga Kristiyanos kung imo basahon ang Juan 5. Pahulay ni sa mga Hudyo. Na kining pahulay sa mga Hudyo, di man Domingo, Sabado man. Basahon kono na to. Be wa ba makasupak si Jesus? Oh. Juan 5:9. Sugdon yun na to sa 9, no? Kaya mas maayong na mutan out ng TV. Kumplituho yun na to. Para baka sa buta. Oh. Juan 5:9. Ingon niya itong mabasa mga igala. Og sa diha-diha na ayo siya og gidala niya ang iyang higaanan og milakaw na hitabo kini sa adlaw igpapahulay. Kung saan igpapahulay? Sabado ni. Nya, kung sa igingon ni Kristo. Ningon si Kristo sa masakiton, tindog, dada ang imong higaanan og lakaw. Gisugo ni Kristo itong iyang masakiton niya gayo. Nga pa, unsa man, patindogon og dadon ang higaanan. Kunya, supak man na, supak man na sa adlaw Sabado na magdala ang mga Hudiyo sa higdaanan bisag unsa nadunon bawal na kay ngano man kay adlaw man ang igpapahulay naa sa Jeremias 17:21 ningon ang Dios sa adlaw igpapahulay ayaw kamo pagda o ayaw kamo pagsakwat sa bisag unsang pasanunon. Unya kadtong gibuhat ni Kristo nga iyang gisugong masakiton nga dadang higdanan dili dito paglapas. Paglapas kadto ang paglapas ni Kristo dili man kadto pagayos masakiton. Wala man ibawal sa balaod. Matod pa ni Kristo sa Mateo 12, dili supak sa atong balaod. Dili supak sa balaod ang pagayos sa masakiton, pagsalbar sa kinabuhi sa tao. Dili din nasupak. Ang supak day mga igsuon kini mo imong suguon nga imong papasanon ang tao sa adlaw Sabado kay bisan kuno banding sa kwarto nimo bawal na kay grabe kay stricto ang mga Hudiyo anak mga igsuon sa adlaw Sabado grabe kay stricto ang mga Hudiyo bawal ang mupasan ang buka niya kung kahit bang mupasan ba kay niya baldi sa adlaw Sabado. Oh, mo na inana mo kay stricto niya unsa man una-una rabani una-una banis mga Hudiyo. Huna-huna ba ni sa mga kawin ni Kristo? Dili, oy. Huna-huna o gikan dyan ni Apostol Juan. Gikan dyan ni Juan, mga igsoon. Huwag ko masaya pa ni gikan ni Juan. Ang sayo ngayon yun. Juan 5:18. Ito lang tiwasong basa. Kaya si Juan magasultian eh. Ang sayo ngayon ni Juan. Oh, tungod ni ini misamot hinuon ang tinguha sa mga katagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya sanglit gilapas kay sanglit dili lamang kay gilapas niyang balaod sa adlaw ipapahulay kundi limingon pagayod siya nga ang Diyos iyang amahan. Nya, unsa may atong mabasa? Gilapas pa ni Kristo ang adlaw ipapahulay o gituman? Gilapas. Unya, kami mga Katoliko ni sunod mami ni Kristo. Muna kay gilapas man ni Kristo ang Sabado ng ipapahulay, gilapas po na namong mga Katoliko. Di na biya ng Sabado. Muna ang rason nga no, nga no mula musupak yun biya ng Sabado. Brad, di nga naman, nisupak man nga ni si Kristo nga Ginoo to mismo. Kami pagka, unya, ni sunod mami ni Kristo. Muna gito man na namo nga nilapas po mi. Unya, kini mga akong katbang, ni sunod masagali sila ni Kristo. Tanong mo sa nilalapas ang Sabado? Ilaw tang labasong sa Sabado. Kaya naman, kay tuman maka, sunod maka sila ni Kristo, di ba? Unya mga isun. Unya, matod pa sa atong katbang, ha? Matod pa sa atong katbang nga, nga kaniko nung Sabado, ha? Sa atong kanil Sabado, ipapahulay sa mga Diyo, balikong yan po na ko. Kay matod pa sa atong katbang, nga Sabado ipapahulay, balikong na ko, ha? Pahulay lagi na sa mga Hudiyo. Wa kay labot ana wa ko kay labot ana kay nganman di man ta Hudiyo nya kanarabang tao nga magpaka Hudiyo mag adan ikaw magpaka Hudiyo sa ka magtumatuma sa kanang Sabado nga pahulay
Naara mo na sa Biblia, kanang tao magpakaudiyo. Pinadayag 3:9, matod pa ni Juan, ining mga tawhana, mga sinaguga ni Satanas, mga bakakon sila, nagpakahudiyo. Kinideng mga bakakon, kinideng sinaguga ni Satanas, kanadeng magpakahudiyo ka. Bisag ka lang sa badong ipapaulay, bisag para nas mo diyo, mga pilapil juga na. Sige mo niya sa Biblia, kanang mga tawhana nga magpakahudiyo, magapil-apil ang Sabado, mga bakako na, mga sinaguga na ni Satanas, pinadayag 3:9. Muna kami mga Katoliko din, may gusto mahimo ming bakakon, di may gusto mahimo ming sinaguga ni Satanas, muna din dyan may magapil-apil ang Sabado, Brad. Muna supakon dyan na namong Sabado, muna hinundang yan ang nagdibati ta, e supakjukuan ang Sabado mga isoon. Kunya, kining Domingo mga igsoon, atay ang kanigong Diyos God, ha? Ang Diyos di mo dyan ang makak, di mo dyan ang makak ang Diyos. Unya, unsa pa, nama sa Hebrohanon, balikon na ko sa Hebrohanon 4:8, nga, ang Diyos, naghisgot naman og laing adlaw. Oh, kumingon kag laing adlaw, ato po ng timbang-timbangon, Sabado ba lang yan na? Kili na, uy, laing namang adlaw, doon na ba'y laing adlaw, Sabado gyapon, oh, laing namang adlaw. Nya, Domingo ba na? Oh, kamulay, timbang-timbang, Domingo ba na gilip? Basta ang punto niya, lai ng adlaw. Kung ingon ikag lai ng adlaw, naghisgot rabanig pangulay. Oh, bisag wala nga nga, ang gipuli sa lai ng adlaw, ang gipuli sa Sabado, Domingo, bisag wala may basa diri sa Hebrew 4:8, pero, masabot na to, nga kining Sabado, dili na ni Mao, at dili na to tumanon. Kay si Kristo manggaliwa magimutuman sa Sabado, iya magaling gisupak, oh, mauna mga isoon. Muna nga kaming mga Katoliko, naghisgot ang maglaing adlaw. Busa kung lain ang adlaw, mauna, ayaw na anang Sabado, Brad. Ari juta, ari misa, Domingo, kay tungod kay ang Domingo, balikon ko mga higala ko, nga kining Domingo, mauman jud ni, ang atong halandumunon tayo mga isoon. Halandumunon kay ni nato. Kay tungod, kay diha si Kristo na banhaw. Nga kanang Sabado nga paulay, patay man si Kristo anak, na manugnganan. Oh, nga, ari jud ni sa oh, kaya Domingo, nabanhaw naman si Jesus. Nga, ang Espiritu Santo, di padala pa Diyo ni Kristo sa adlaw Domingo. Di Diyo kakabasana nga sa adlaw Sabado, di padala ni Jesus ang Espiritu Santo. Kaya ka na, saan magpagpadala ni Kristo sa Espiritu Santo sa adlaw Sabado nga namatay man si Kristo anak? Muna, kaya buhi man si Kristo sa adlaw Domingo? Muna, napadadaan Diyo ni sa Espiritu Santo. Mabasa ba na? Mabasa! 1:20-23. Ano? 1:20-23. Ningon si Kristo sa iyang mga tinunan adlaw katong Domingo. Unang adlaw si Mana. Ningon si Kristo, mainyo ang kalinaw. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Diin, unsang adlawa? Unsang adlawa na dawat sa mga tinunan ang kalinaw? Adlaw Domingo. Sa adlaw Sabado, mabasa ba nimo nga na dawat ang kalinaw, ang kalinaw sa mga tinong sa Adlaw Sabado, di ka kapasa anak, ara dyan na nimo mabasa na sa adlaw Domingo, nadawat ang kalinaw. Oh, gikan ni Kristo. Muna, sa oras sa brad. 4 minutes. Oh, muna mga isoon nga, kaming mga Katoliko, wami masipyat anak. No, wami masipyat. Nga, makabasa ba mi nga kining Domingo, adlaw ipapahulay? Oh, litra por litra. Oh, makapasalig mi anak brad. Nga makapamatuod mi ana nga kanang Domingo adlaw ipapahulay na brad. Makapamatuod mi sumala sa Biblia. O sunod na to kita brad. Anda mi ana mo sana mo hatag anak no hatag ni makapamatuod mi ana. Ha isip affirmative. Katukuyog ni mo si Brad Ral Ramirez. Mas maayo ari ta magdebate sunod. Oh, sunod Domingo mas siguro brad sa 31. Muna kaya na mo mapamatuodan. Oh, pero timan eh, dilita ng pamatuod, puno sa Diyod basahon litra por litra. Doon naman sa pamatuod, nga, sumala man po sa pagsapot na tos Biblia. E dilimata ng pamatuod, basahon Diyod litra por litra. Oh, yatagan doon ta sa Diyos o kuto, aron tabaw ta mo sabot. Oh, muna nga, kaming mga Katoliko, balikon ko pag-usap. E kinibutang pagbalik-balik, basta maayo lang, dili man siya pati. Oh, gawas kung magbalik-balik ka nga din, dinautan, ay nabalik-balik ka, basta dautan. Muna, nga naghiskot naman og laing adlaw nagpabilin magihapong Sabado. Oy, kamulay mo sabot kay laing namang adlaw. O muna nga ang pagtulunan sa Katoliko tinaw
klaro jud kayo nga ang pagtulunan nga gipasukad gayud sa balaang kasulatan. Okay, may suon sa oras, brad. Oh, ako na lang ihatag niya sa brad sa akong time, brad. Oh, atong sunod ang 5 minuto. Second cross exam. 5 minutos, brad. Oh, pamutahan na, brad. I-continue to 2 minutos, brad. Adin nila, 5 ra. 5 ra. Alang, alat na lang na. Ikat lang, 5 ra. Okay, pamutahan na, time. Sigur na, time? Yeah. Okay, pamutahan na. Kali ba yung pagsupak, karon Brad Carlo, doon na ba'y dibasihan nga uposit sa tema? O wala? Ano yan ito ba? Kining pagsupak na ko, timaniya, kining pagsupak na ko, wala akong ingon na may uposit sa atong tema. Ang akong pagsupak, kaniingon magod ka, nga nagsunod magami ni Kristo. Kamu mga Katoliko, nagsunod magami ni Kristo. Una ni anak ko, ni pamahayag ko, nga kanaya akong pagsupak, mo ni pagpamatuod na nisunod ko ni Kristo. Kaya nisupak man si Kristo sa adlaw papaulay Sabado, yan nisunod magami ni Kristo. Muna nisupak ko po anang Sabado. Oo. Oh. Kaya niyong kaman nga wa ka mong supak nga sa mong pangutan na ngayon niya ang imong pagsupak dapat kayo mabasa ng opusit mapamatudaan niya opusit sa timbang karon. Kaya niyong kaman nga wa ka mong supak uyo na dahil ka mong supak uyo nun hinungko uyo nun hinungko uyo nun hinungko.